Sahan sa Diyos, igsoon, sa nga makasasalang dako og gihawas, gitagaan og kagawasan gikan sa sala, igsoon, o karong nagsubay na diha sa tul-id nga dalan, igsoon, higala tungod kay may gugma ang Dios. Ug nagtuo sab ako diha kaninyo, igsoon, nang buhi ang Dios nagtawag ninyo og gigugma kamo sa Dios, igsoon. Sa pagsugod pa lang, igsoon, higala, yan ang ipakita ang iyang dakong gugma na kanimo ngadto sa tanang tao tungod sa kadako sa iyang pagigugma sa tanan, iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron ang tanang mutuo kaniya dili malaglag, hinuon makabaton siya kinabuhing dayon. Mao kana ang saad sa atong buhi nga Dios nga kung atong tuhuan nga ang atong buhi nga Dios, igsoon, namatay didto sa cross alang kanimo. Mamatod pa sa iyang pulong, igsoon, higala, sa Roma 6:10, nagaingon ang iyang kamatayon mao kamatayon nga nagbatang sa sala, makausa alang sa tanang karon ug kinabuhi. Siya karon alang lamang sa Dios nagkinabuhi na siya aron lamang sa Dios, igsoon. Hallelujah! Iyang kamatayon nagwagtang sa tanang sala. Namatay siya sa makausa lamang nga higayon o sa tanang panahon sa atong kinabuhi, igsoon. Mao kanang gasa sa Dios sa tanang tao, igsoon, nga iya tang gipakamatyan didto sa cross, igsoon, higala. Iya tang gipakamatarong atubangan siyang Amahan, igsoon, nga nakakabilihon sa Ginoo, igsoon. Usa karon kanang imong kinabuhi karon, hatagi na siya bili, hatagi higayon ang Dios sa imong kinabuhi. Kaya ang Dios taas na ang panahon tawag kanimo ang Dios, igsoon, higala. Kung nakita nimo adunay nagbantala sa pulong sa Dios, nagsangyaw sama aning higayuna, igsoon, higala, I know nga nakikistorya ang buhi nga Dios nga kanimo karon sa imong gilingkuran ug sa imong gibarugan, igsoon. Gitawag ka sa Dios, gipangga ka sa Dios, naa ka man sa balaka, igsoon. Nagingon pa gyud siya sa iyang pulong, "Duol kamong tanan nga gikapuyan sa inyong gipas-an o gibugatan kay papahulayon ko kamo." Kana mao na ang iyang pagtawag sa tao nga gibugatan, igsoon, higala. Mao na ang iyang tingog, pamati ang pulong sa Dios. Kaya ang pulong sa Dios nagdalag kinabuhi, igsoon, higala. Ang iyang pulong makapatuntag kinabuhi. Ang iyang pulong maghatag kanato kadasig. Kay dili lamang sa imong gikaon diha ka mabuhi, kundi mabuhi usab kita sa matag pulong nga isulti sa Dios nga rin kanato, igsoon. Ug tungod kay nahigugma man ang Dios diha kanimo, igsoon, hatagi siya higayon karon. Kay karon na ang adlaw sa kalawasan, dili na unyang gabi o sa musunod pang mga oras, dili karon ang orasa, igsoon, higala. Nagtawag ang Dios nga na kanimo kay tungod kay